Wangle House TV. Tato pod. Ayan na, potol. Aming patato si aming diri lang bangkay. Kini Eric tato. Kay forma na ron. Vlog yan siya, gulbaan na kayo. Lahat pa may i-brand pa daw ang buwan. Kuya, ganyan yung tato kay Gila. Sinay Leon. Tapos yun. Ipin sa ibabaw. Ada ang design, Ming? Panahon. Ano ang design? Nagaling tato ya. Ay, pilit. Dugi kinakalimot na ka sa kasakit. Darles niya. Mana, okay na na? Maklaro na ini gitu kan eh. Laro na alam mo. Error. Sumbanan. Bible. Dami. Kino may nga ano, pinakatay. Maot pagigdako kayo eh. Sa sulat, timing harga na siya. O kanang kuan ba? Sana, gamay lang. Sakit-sakit karon. Ulit tadaan? Testingan sa? Wala na, okay na. Kita yung kata gitu. Yung sakitin na. Guys. Wala, isa ito na ito. Di ba ko? Ubos namin. Ubos ra no? Kanan dua. Ay, dua. Pulo juga tuh gila. Ha? Pulo ka tuig. Oh, tagi ka sakit ba? Naaw lang ni Ron. Gila, style lang na imo. Huwag ibtag ngipon ang naong mo. Pero gadji man ako. Yan na. Ya, ready na kami kita balik. Ready na lang. Sige, nagabari ka na tatuan. Manhid mo na siya. Hindi na siya. Kanang kuan. Ngalam ko. Jesus. Dili po na siya. Tawagan na. Bell or ito. Adili. Siya na protection. Kukuhara niya ba? Nyari ko, bubig ito ba? Adlo ka daw. Makikita mo unsa yung naong ni. Injection ni. Ano natin? Letters. May takilid to eh. Kaya ra? Sabali. Pwede.
Na-out naman yung naunggod. Okay. Gamay ra. Man na reklamo, kaya rin ba? Sakitan ka may be. Ay, bagte ko. Yung puno nagtuba na. Ang dugo. Okay, punta daw. Ang halap yun. Dili mo dito. Okay. Ang itago sa iyang kuan ang dugo. Ang puro pa to red horse. Sulod na dayon na may sagol tuba din. Klapo sa. Ha? Managid. Managid. Pwede na dungagag readers. Sige. Nakatay eh. Ay, pulban mo? Dili man, nag-postek. Ay, aba na to! Kasi nagkatoan ng Dugay na yung mga tato ba? Kilo na. Nang kilo na. Kuha na, ipang-praktisan. ay. Parte? Celebrate! Dire, patato. Eric Pinida. Ah, Binida. Pick. Darang. Knock upper pad na. Ano? Pulis na niyo. Gidali na, gidali. Satu.